Nangita ba mo og regalo pang Pasko samtang sa mga higayon nakasuporta usab sa atong mga kaigsuonan? Kini atong suruyon sa lungsod sa Basay, Eastern Samar, sa report ni Femari Dumamo. Dinhi sa yano nga lungsod sa Basay, Eastern Samar, sa usa sa mga barangay niini sa Basiaw, makadapit sa imong pagtagad, kining gitawag nga Saob Cave. Usa na kini sa mga tourist destination sa Eastern Samar. Apan di kini susama sa mga naandan nga langob, kundi mga rock formations ang makita dinhi nga naporma nga susamag langob. Matud pa man nga gitawag kini og Saob, gikan sa pulong sa waray nga sakob, kun welcome sa English, o dayon kamo sa pulong Binisaya. Dinhi makita mo ang nagkalinlaing rock formation. Adunay sasamag na pormang mga hayupan ug ganay ilang wishing well nga naporma og footprint. Nga matod pa, footprint kini sa usa ka higante. Gawas nga tourist destination kini. Madapit usab ang imong pagtagad niining kababayin-an nga naghabi sugod sa Lunes hangtod Domingo. Mga banig, mahimo usab mga bag, tsinelas, pitaka ug daghan pa nga mainindot kayo nga pangregalo ilabi na ning Pasko. Ang kababayin-an naghabi nga sakop sa Basiaw Native Weavers Association o Banwa. Since pa nung aming mga kanununuhan kasi ako, natuto ako galing sa nanay ko. 6 na taon gulang ako, grade 1. So, nag-umpis na ako mag-wave. Parang kayo dito yung parang weaving capital ng Eastern Yes, oo. Inorient kami as association ng aming tourism officer ng Basay, si Ma'am Evangelina Ritaga. Inorient kami, naggawa ng asosasyon. So, dito nag-umpisa na ginawa na rin itong, dinevelop nila, pinagandahan nila. Ayun, naging tourist destination na ito. Nalaman ko kasi na hanap buhay ito dito, kaya nagkuhan ako na matuto nito para matulungan ko yung asawa ko. Sa ngayon, malaking tulong na ito sa akin dahil sa mga anak ko na estudyante. Nakapag-graduate na po. Mayroon ako nakapag-graduate. Dinhi sa mga lugar, mahimong makita sa mga turista ang proseso sa paghimo niini. Aron di sila maglisod sa pagpasabot ngadto sa mga turista kung giun sa paghimo ang mga badig ug uban pang produkto, aniya sila dinhi gibutang Tikog Farm. Dinhi himuon ang demo kay dinhi mag-harvest nila niini and then ibulad kana og mga pipila ka adlaw, duha ka adlaw. Og ang maresulta mo na siya. Sunod na mo na ang sizing kaning gibuhat ni ate, nag-sizing na siya. Pag umani ana ibulad ka na og balik and then koloran ka na og isunod ang ubang procedure sama sa flattening hangtod nga maghimo na sila habi nga mamahimo ng banig, bag ug uban pang mga produkto. Bisan batang babay, nakat-on na sa paghabi. Kagustuhan mo ba itong matutong ganito, be? Maghabi, be? Bakit? Para tumulong sa mama. Gamay raman ang lugar, apan ma-amaze usab ang musuroy dinhi. Nagkaroon ng livelihood sila sa LGU ng Basay. At least yung mga local na tao dito is makatutulong din to sa kanila. Also to improve the tourism here in Basay. So yun po ma'am, maganda siya dito. This place was so far amazing. Nakaka-amaze yung formation ng cave. And the livelihood program is very helpful also. So, Kung makalaag ka mo sa Summer Island, ilakip sa inyong itinerary ang Saob Cave. Kay malingaw ka na sa mga rock formations, baka sinati ka pa sa kuti nga paghabi ug makatabang pa usab sa negosyo sa mga kababayin-an. Obani Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.